Bibi. Sabi. May bibi ko. May bibi ko. Kani. May bibi ko. May bibi ko. Hello guys, and mga unwig balang. Hoy. Bugat. May bugat ko rula. Balang hoy among kanon. Balanghoy gabi. Balang hoy gabi. Saging kamote. Ang among pagkaon. Nga mga laguton. Sa pagkalisod karon. Nga among giantot. Aron mabuhi. Balang hoy gabi. Saging kamote. Ang among pagkaon. Nga mga lagot mo. Sa pagkalisod karon. Nga among giantos. Aron mabuhi. Hi, Mama Mer. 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 Wa may bugas. Balanghoy nga lang. Kanang lami. Imuhan mo. Ninang M. Mama Mer, oy, ang tatay, oh. Taong balanghoy. Tatay, bibi ko, Mama Mer. Bibi ko, Mama Mer. Bibi ko. Oy, among tatay kay kaon ang balanghoy. Oh, nilambe ta. Tabang ko gamay. Nga kamay na ben. Gamay. Mama Mer. Na, oy, among tatay ang kaon balanghoy. Ito sa mga ko na. Nyaman? Ha? Oh, Nga ka? Be, wala. ikaw na. Ha, Mama Mer, wala kaon ti tatay badane. Ano ko? Kape be? Kami na lang. Kami na lang. Walas tatay. Tatay. Ibaho na. Tamo be. Nangitag palit-bugat. Palit bugat kayo. May bugat. May bugas. No. Be, nga tape. Nga ingat. Nga na.